Sunod pangutana, kay nagtug-an man inuod sa atong tima. Ang tima ipakaon ng baboy. Sakto o sayo? Yes or no? Okay. Daghang salamat atong talahuron nga moderator o sa ako ang kaatbang nga si Brad Alan Alvarez usa ka Seventh-day Adventist General Conference. O sa mga nagtanaw na to karon hindi sa debate o sa online viewers, maayong hapon kanatong tanan. Mga kaigsunan, isip afirmatibo. Ang trabaho sa afirmatibo mao ang pagpabarog sa tima. Samtang ang negatibo, ako lang pabaw-uning negatibo, ang trabaho ra gyud niya pagsupak-supak ra gyud sa gipabarog sa affirmative. Timan imong trabaho, Brad Alan Alvarez, pagsupak-supak ra gyud. Unsay mga bersikulo gamiton sa affirmatibo, supak gyud kay negatibo man ka mga kaigsunan. Karon mga kaigsunan, akong basahon pagbalik ang akong tima. Pamatud-an ako ang gilang hugaw kaniadto sa daang tugon sama sa baboy ipakaon sa mga Kristiyano sumala sa Biblia referensya. So kay Biblia man og referensya, akong gamiton ang Biblia gamit sa og referensya. Karon mga kaigsunan, sa daang tugon naa nagyoy mga listahan sa mga mananap nga hugaw sa daang tugon sa daang tugon duna nagyoy ilang nga mga hugaw nga mga mananap nga dili ipakaon sa wala palibyuhi sa Ginoo. Timan-an nato mga kaigsunan, diha sa daang tugon ang Ginoo mipadayag ngadto ni Moises og sa mga Israelita nga adunay mga pagkaon nga giila nilang hugaw, duna say giila nilang lipyo. Apan ini nga kasuguan gipadayag kana sa Ginoo ngadto ka Moises og sa mga Israelita. Timan-i Moises og Israelita. Samtang ang tima pamatud-an ako alang sa mga Kristiyanos man. Sa ato pa, ang mga Israelita o mga Hudi kaning mga Judaism, duna sila giilang mga hugaw kaniadto sama sa baboy mga kahigalaan. Hugaw na kaniadto mga kahigalaan. O kini mao ang kasuguan nga gihatag sa Ginoo ngadto sa mga Israelita mga kahigalaan. Pero mga kahigalaan, ang may batang magapil-apil ana, kitang mga Kristiyanos nga Katoliko, ang may batang magapil-apil ana, para nato hugaw paghapon na, alang nato mga Kristiyanos, timan mga kaigsunan, wala ini magpabiling hugaw sa panahong Kristiyanos mga kahigalaan. Ang baboy gilimpyuhan na pagabot sa atong Ginoong Hesukristo, panahon sa New Testament, panahong Kristiyanos gihinduan sa Ginoo. Mao bitaw mga kahigalaan kung atong basahon, atong sugdan og basa ang unang Korinto 10:25. Mao ni ang panahong Kristiyano mga kahigalaan. Atong basahon na unang Korinto 10:25. Ingon ini atong mabasa mga kahigalaan. Niingon si San Pablo, taon sa bisag unsang karni nga gibaligya sa tiyanggihan sa walay pagsuta sa imong baruganan sa konsensya. Unsa day gingon sa balaang kasulatan? Taon kamo bisag unsang karni. Pangutana, ang baboy, karni o gulay? Karni ba ng baboy? Sa ato pa, niingon si San Pablo, kaon kamo sa tanang karni. Tanang karni mga kahigalaan.
Moingon ba dayon ning akong gatgang kana man ang karne nga gitubot, tanan galing karne. Tanang karne, moingon gid kag tanang karne, brad. Apil na diha ang baboy mga kilalaan. Apil na kay karne man ang baboy, di man ang gulay. O niya, ingon pa ang atong Ginoo dinhi sa San Marcos. Atong basahon na. San Marcos Kapitulo 7 mga kigalaan, versikulo 18. Ingon ini atong mabasa mga kigalaan. Biblia gyud atong gamiton. Di Xerox. Ha? Marcos 7:18. Nag-ingon, kay wala man musulod sa iyang kasing-kasing. Atong o biingon siya kanila, wala usab di ay kamo makasabot, wala pa kamo makasabot nga bisag unsa nga nagasulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Niya kanang karni mga kagalaan, basta imo lang ng adubuhon, imo ng humbaon, musod mo ng babas tao. Unsay gingon nini, dili ka na makahugaw. Dili di makahugaw bro, anan. Unsay gingon nini, dili makahugaw kaniya, kay wala man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundi man sa iyang tiyan nga bugula sa lawas. Niining pagiha, paminaw, ikson, niining pagiha, si Jesus mihimo sa tanang pagkaon nga linis na alang kanatong mga Kristiyanos. Klaro kay mga kagalaan mabasa sa Biblia nga katunay mga pagkaon nga gilang hugaw kaniadto gilinisan na ni Kristo alang natong mga Kristiyanos. Mabasa gyud sa Biblia mga kagalaan. Karon pangutana mga kagalaan, kini nagisgot ko ni mga pagkaon nga mahugaw? Uy, kay nagisgot ko ni nga gilinisan na. Unsa may linisan kung kana limpyo na daan. Sa ato pa, hugaw yun na kaniya. Ito kay gilinisan ko. Kay kung hugaw o kung limpyo na, di na nalinisan. Unsay gingon sa balaang kasulatan, makahimo kamo pagkaon sa tanang pagkaon kay limpyo na alang natong mga Kristiyanos. O niya karon pagutana mga kigalaan, naabagyoy mabasa po nga ipakaon yun litra por litra ang baboy. Atong basahon niya hapon mga kigalaan din sa Biblia. Atong basahon na din sa buhat dihang si San Pedro gigutom. Si San Pedro gigutom. Dihang gigutom si San Pedro, nakakita siya pananawon nga dunay mga upat ang tiil ng mga mananap. Tagupan din ipakita ni San Pedro. O niya dayon matod pa din sa Acts chapter 10 ato basahon. A rift opened in the sky and wide container, something like a huge ship, suspended by its corners, descended through the thorn, opened the sword and ground. This container teemed with four-footed, mga upatiil, animals, mga upatiil ng mga mananap, creatures unknown, birds, pigs, mabasag yung pigs, bats, lizards, snakes, frogs, and vultures. Ingon na yun ang tingog, ingon ng Ginoo. Get up, Peter, kill it. Tuminto ka, Pedro, ihaw o kaon. Unsay pakaon sa Ginoo, unsay pakaon ni Pedro. Matod pa diri sa akong gibasa. Mga upatiil, birds, pigs, mabasag yung brad ang pigs, baboy, litra po litra. O niya giingon ini snakes, frogs, and vultures. Klaro kay mga kigalaan, ningon ang Ginoo, Pedro, tumindog ka, uy, ihaw o kaon. Klaro kaya, get up, Peter, kill it. Unsa may ipakaon sa Ginoo nga kang Pedro? Gipahibaw sa Ginoo ngadto ni Pedro nga pwede na ka makakaon, Pedro.
Pwede na ka makakaon niining mga klase-klaseng mananap sama sa baboy, lizards, uban pang mga mananap kadong atin. Mabasa yun, litra por litra. Unya mga kaigsuunan, klaro o tataw nga akong gipamatutan na ang tanang mga pagkaon nga kaniadtong hugaw gilipyuhan o ipakaon na sa atong Ginoong Hesukristo mga kagalaan. Karon ang pangutana, moingon ba rin niya akong katbak, duda ko, murag mo ni mugawas niyang pangutana. Ako ning pabuton kay mo tingali ni pinakalangas niyang pangutana. Kinsang Kristiyanos mikaon o baboy? Tingali mo na yung pangutana. Ato na lang ning kuralandaan. Halihatan ni daan. Dili man isyo kung kinsang Kristiyanos. Kay wa ko magpamatuod kung kinsang Kristiyanos. Ang punto lang sa akong tima, pamatud-an ako nga ipakao na gyud ang mga baboy, mga giilang hugaw kaniadto mga kagalaan. Wala ko magpamatuod diri sa akong tima nga pamatud-an ako kinsang tawhana. Wala man ko magpamatuod kinsang tawhana. Pamatud-an ako kinsang tawhana ang mukao ng baboy. Ang punto sa akong tima nga pamatud-an ako nga ang baboy ipakaon sumala sa balaang kasulatan mga kagalaan. Klaro kayo ng mga kaigsuunan? Pulos na mabasa sa Biblia mga kagalaan. Pero kung iya yun ang ipugos niya pagtubag, kung iya kung bugson pagpangutana anak, matagad ka sa moderator kung ipatubag ka na. Pero kung ipatubag ka nila sa moderator, na ako'y ikatubag ko na na. Pero dili pag yun natiman ako. Nga pamatud-an ako kinsang Kristiyanos nga mikaon o baboy. Pamatud-an ako na ay Kristiyanos mauning tawhana, wag ko magpamatudan na. Ang naara sa akong tima, pamatud-an ako ang ilang hugaw kaniadtos dagdogon. Sama sa baboy, ipakaon na sa mga Kristiyanos. Mura na ang tima. Huwag ko magtima kung kinsang Kristiyanos mikaon. Basta ipakaon na sa Ginoo, sumala sa mabasa sa Biblia. Mao na Brad Alan Alperes, no? Mao na mga kaigalaan, klaro o tataw mga kaigsuunan. Nga kanang balaod mga kahigalaan, nga dili ipakaon ng baboy, mao ka na ang balaod nga gisugo sa Ginoo ngadto lang sa mga Israelita. Walay labot kitang mga Kristiyanos mga kaigalaan. Walay labot mga Kristiyanos anak mga kaigsuunan. Kay kitang mga Kristiyanos, klaro man kayo, tataw nga ipakaon na magyud sa atong Ginoo. Ako ning balay ko basa mga kaigalaan. Oras brad? Taas pa? Marcos, ako nang balay ko basa. Marcos City. Matod pa rin ako yung balay ko basa ang Ginoo man ko'y nag-ingon nami. Nya, gisuwat ni San Marcos. Kay wala man musunod sa iyang kasing-kasing kundili sa iyang tiyan o mugawas sa lawas. Niining paagiha, paminaw gyud negatibo. Niining paagiha si Jesus gyud dili ako mihimo sa tanang pagkaon nga linis na alang kanatong mga Kristiyanos. Klaro kay mga kigalan, linis na lagi, limpyo na lagi ang katong mga gilang hugaw kaniadto mga kaigsuunan. Onya ano man ang akong katpang masigradulando, ngano hangtod karon hugaw man gihapon kaha ang baboy. Nasayong pa rin Ginoo sa iyang pagsulti niining nagilinisan na ang tanang pagkaon alang sa mga Kristiyanos. Nasayong pang Ginoo na wala. Kay igo ramang kong nabasa. Iyar ba din ang gamito, no? Bantay mo, ha? Iya din ang gamiton ang libro sa Katoliko kining Sabbath Scriptures. Nga dunay pari nga ningon. Nga duna ang pari ningon nga ang baboy hugaw hangtod karon. Duda ko iyan ang gamiton ba? Naman ni siya aning libro, ha? Ako ning pabuton mugawas ning libro. Kay ganda pa naman ako daan. Kay iyang maning basahon kining libro sa Katoliko mga kaigalaan, the Sabbath Scripture. Ato lang ni kuralandaan
Mao niyang gamito no. Na ato diri ako tong giadrilainan dara. Iya ning gamiton. Daghang king pari diri mga kaigalaan. Imagine nimo pirting daghan ang pari ga pirmani. Iya na inyong gamiton, wingon na yun siya. Brother Lo, klaro kayo, inyong libro nagingon, Culture and Social Norms in the time of Jesus. And until now, lockdown on dogs and pigs, ye are both considered unclean. Ang tutuno karon. Ano object man nga paparang mo? Adi, uno niya sa object ko kay nagpaparang pa mo. Ano mo object mga presentation nga kikuralan mo na ako daan? Okay, doon yung objection sa pamahayag. Okay, nahinumunta ng the object si Brother Alferez sa atong role mga kaisyonan, wala ko'y gibutan dire nga dili ko'y di-object sa presentation. So as long as wala, wa man yun sa buti, pwede dawaton sa moderator, pwede delete. Among nagkuhanan, mas among laruhon o on-site classing objection ni Brother Alferez. Cut the time. Okay, Mr. Moderator, ang objection mo ni base sa balaod na ang presentation sa affirmative dili mukawa sa tema. Ang tema nga iyang ipamatudan nga ang ilang mahugang mananap sa tugon ipakao na panahon sa Kristohanon. Iyang gigamit ang referensya nga the Sabbath nga nag-prove man dito nga ang baboy hugaw hangtod karon di mana mo yang tima, so nikawas sa tima. So mo nga di object ko kay nikawas sa tima kay balaod di kawas tima presentation. Counter objection. Double counter. Kung objection man siya dapat mo counter ko. Okay, counter objection para Berlinas. Mr. Moderator, wa ko mukawa sa tima. Ako lang gikuralan daan ang iyang posibilidad nga pagkutana. Pero wa ko mukawa sa tima, kay wa man ko mag-istot og purgatorio. Gawas ko nag-istot og purgatorio, kana gawas sa tima. Nag-istot man gapon tagbaboy yung pagkaon. So gawas din sa tima. Gawas ko wa ko purgatorio, uli gawas tima. Mao na. Kuan ako, counter. Ang time purot na. Wala yung isapan lo. Kaya Ang imong libatol karon ani, iwasag imong time usak ka mo human sa imong libatol karon. kana. Ako man ang time. Oh. Yapang time. Oh. Oo, iyang man stand. Ang iyang objection gidawat, pero ang iyang time, ang imong time ro pamabot. Okay, balik Brother J. Carlo. Laman. Sa imuhang panahon. Okay. Laman talahubog moderator o sa atong duhang netizen. Oh. Okay. Wala gyud ko mugawa sa tima. Saksi ang naminaw karon mga tigalaan. Nganong mo mugawa sa tima? Nagisgot man tagpis. Nagisgot man kong pagkaon. Mao lang may ang Israel sa ako ang pagkabaron. Gawas ko, mugawas ko, kung ingon ka gawas ko sa tima, kung nagisgot ko purgatorio, man. Karon, balik ta mga tigalaan. Mga kaigsunan, klaro o tataw mga kaigalaan. Kaya tingalig mo na iyang gamiton, dahil sabat sa scripture. Ako lang ng tubagundaan. Kaya kung mauna iyahang ipangutanan ako, kana, klaro na kayo na kung iya pa nang ipangutanan, bisa gitubagan ako, mauna ipangutanan na pantos na. Kanang pag-ingon sa among sabat scripture, repetition, for daily life, na until now, hugaw gabo ng baboy, ngadto man na sa mga Israelites, ngadto na sa mga Hudiyo, kumuadto kag Israel, di ka pwede pa kanong baboy kayo naman, hugaw na para nila, pero para na itong mga Kristiyanos, dili na hugaw, limpyo na na, sumala sa Biblia nga akong ipagbasa. Maulay ako ang purpose, nga ni God. Wala ko bakit ang libro harang mo gawas ko sa tima. Wala ko gawas tima. Ay, ako ganin tima. Yung gawas tima ko. So, pinanglan mga kigalaan, di kita mo gawas tima. Ang nasa itong tima, limpyo man ang baboy. Mga kigalaan.
Unya, una pagiling ko nga ebidensya, magamit-gamiton, ay kanang ako, yun yung balik-balikon. Klaro na yun kayo mga tigalaan, ingon ang Ginoo. Aningon si San Pablo mga tigalaan sa unang Korinto 10. Nga makahimaw ka mo pagkaon. Ako kinibalik-balikon kay taas pa mga kaintahin ko. Unya, matod pa ni San Pablo mga tigalaan. Posible kayo sa pako ni Brad Alan Alpiris, no? Apostolis na po ni. Please, huwag sa pako ni mo, bro. Kaon, bisag unsang karni, nagibaligya. Klaro kayo, bisag unsang karni. Nagibaligya sa merkado. Pangita tulog merkado nga way papoy. Unsa may nasi mong merkado, ulo sa bautan nun ang baligya. Klaro magana kaon bisag unsang karni nga gibaligya sa merkado. O ganang baboy karni bana karni kay nawi. Klaro kay mga igsoonanoy na pamatud-an gyud nako sa tima mga kigalaan. Ako tima ako napamatud-an sumala gyud sa Biblia mga kigalaan. Karon kini balaod mga kaigsuonan. Namingon siya nga, Brad, may mabasa sa Biblia, Brad, na hugaw ang baboy. Ngadto sa Israelita. Kaya ang gisuko magos Ginoo na doon, nga para nila, ningon ang Ginoo, ayaw mo pagkaon ng baboy, kay suko nila mo, hugaw na, ngadto na sa mga Israelita. Wa man tayo labot ang mga Kristiyanos, niya akong gamiton na referensya. Ingon nini, title, limpyo o dili limpyo. Nagingon nini, diha sa daang tugon, ang Ginoo mipadayag ngadto ni Moises o sa mga Israelita, pipila ka mga hayop nga langgam o isda, giisip nga limpyo o angay kanon, samtang ang uban, dili limpyo o hugaw. Di ni gisultis Ginoo dito ni Moises o sa mga Israelita. Kung doon na gani kay basahon diha ang bersikulo sa Biblia doalan na ang baboy hugaw dito na sa mga Israelita. Ngadto na kang Moises kay ang gisugo ni Ginoo na nahugaw ang baboy ang mga Israelita man. Muna mga kaigalaan kung adto mo Israel, adto mo Bulilan, bisag asa pa kang merkado sa ulilan, di yung kakita baboy, kay bawal mo na sila ha. Hugaw man yun sa mga Israelites. Pero kita mga Katoliko, di man ta mga Israelites, di man ta mga Judaism, mga Kristiyanos man ta, asa man ta maminaw. Ari gutas Ginoo, salamat timekeeper. Ari gutas Ginoo. Mao na bro, anan subaka gyud ang Ginoo. Sulod sa 10 minutos nga pag-examine, subaka gyud ang Ginoo, ingna gyud Ginoo, Lord, di lagi na limpyo, hugaw lagi na. Ginoo na gyud imong debatihonan. Damor nga musupa kas mga bersikulo nga akong ipanggamit, dili na sa Carlo ang imong gidebati karon. Ang Ginoo na gyud kaya ang akong gipanggamit polos man Biblia na ay referensya o sa lanting ali, pero ang akong gipanggamit Biblia mga kigalaan. Kung nagtuo kita na ang Biblia pulong sa Ginoo, pulong yun sa Ginoo, dili na pulong ni Brad Carlo. Ako, igo lang tong bibaro o nagpahibaw kanimo nga gilimpyuhan na ang baboy alam nato mga Kristiyanos. Mao na mga kaigsuonan, niining orasa, ako na lang iwib ang habilin kong oras mga kaigalaan. Andam na kong dawat sa iyang naglagubo nga pangutana. Dalay ko ng Diyos, Ave Maria kanatong tanan. Iwib na ko ba? Okay, natapos na ang 20 minutos na panog sa atong higalan nga CFD. O ato na po ihatag ang panahon sa cross-examine sa atong higala nga Adventist na mo pangutana o pinasikat sa Biblia o sa mga nepresya. Ako ang ihatag ang panahon. Okay, daghang salamat Mr. Moderator. Dong J. Carlo, andam nga na ba mutubag sa upo na?
Andam na ko matubag sa imong pangutana, Bro Alan. Okay, salamat. Sumala sa tima nga imong gipamatutan nga ang giilang mananap ng mahugaw sa dantugon ipakaon na sa mga Kristohanon sumala sa Biblia o mga referensya. Pangutana. Sa panahon sa mga Kristohanon parang ni Kristo, wala na ba yung mananap ng mahugaw? Yes or no? Tubag, panahon ni Kristus, panahon Kristiyanos, wala na, panahon Kristiyanos. Pero kung muna manggani miila nga hugaw gyapon sa panahon ni Kristo ngadto na sa mga Israelites. Mo bitaw giingnan ikaw kung muna manggani miila nga hugaw nga ang baboy hangtod karon sa mga Hudiyo na sa mga Judaism ba. Pero alam na tong mga Kristiyanos gilinisan na wali ka mamino sa akong gibasa nga Biblia di ay nga gilinisan naman ang tanang pagkaon. Alam sa mga Kristiyanos, sa ito pa, alam na itong mga Kristiyanos, wala na yun. Pero alam sa mga Judaism, naagyapon. Sa mga Judaism, pero ay magkapilapil kay di mga Judaism. Sunod pa na. Salamat. Matot nito sa panahon ni Kristo, panahon ng Kristiyanos, wala na mahugaw nga mananap. Pangutan. Kung mabasa ko sa panahong Kristo, panahong Kristiyanos, na mananap ng mahugaw, dawaton mo ba ang imong kapilihan? Yes or no? Kabag, yung kumudawa sa imong kapilihan. Kaya nga naman, kay akong gibasa nga linis na yun, isa may akong tuhuan. Ikaw o si Objection, Kristo? Mr. Moderator. Sige. Okay. Ah. Objection. Aga ko objection mo rin. Iyang dito ba, aga ko pumunta na sa panahon ni Kristo, panahon ni Kristo, napabay, wala na ba'y mahugaw nga mananap? Mato pa niya, wala na, panahon ni Kristo, panahon ni Kristo. Muna nga, ako siyang issue daw. Sige. Basta naikulian automatic cut ang buwan. Okay. Kung mabasa ko sa panahon ng Kristohanon, napay mananap nga mahugaw. Kaya ingon ang good siya, sa pagtabag sa putana, sa panahon sa Kristohanon, wala na mananap nga mahugaw. Kung mabasa ko sa Biblia, nga sa panahon sa Kristohanon, napay mananap nga mahugaw, dawaton ba rin kapilihan? Kailangan di niya tanggihan na. Aki tumagang Dili siya, dili dawaton niya. Ingon ang good siya nga, wala mananap nga mahugaw sa panahon ng Kristo. Okay. Ang Kristohanon. Dawaton gina niya mo siya daw. Para mahumanan na di batiha. Okay. Oh, para mahumanan na di batiha kasi mga pilihan eh. Ato ingatan Okay. Abadidas. Tubag ka parang klaro. Counter ko, Mr. Moderator. Counter. Ako naman siya gitubag, Moderator. Gitubag, ay sa Moderator, ako na siya gitubag. Dili ko mudawat sa imong kapildihan. Excuse me. Gitubag ko na. Mudawat ka na dili, gitubag ni ka. Lagi, ni counter man ko, ni object man ka. Lagi, Mr. Moderator, counter ko. Ingon siya, wag ko na ako tubagan, dili ko. Gitubag, Mr. Moderator, ay. Dili ko mudawat sa imong kapildihan, kay klaro kayo akong nabasa, ingon ang Ginoo, makahimo ka mo pagkaon sa tanang pagkaon kay gilinisan na alang sa Kristiyanos. Kung doon na gani kay gibasa diha hugaw gyapon sa panahon ni Kristo, alang na ginas mga Israelites. Ayaw na iapil na to diri kay di man ta mga Israelites, mga Kristiyanos man ta. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Biyaan na ka na kay David Magalina. Oy, objection, Mr. Moderator. Personal attack. Nasa tong rules. Dito attack. Nasa tong rules na yaan ka, nang kaipis ka. Ayaw pang bitaryo. Sunod pangutana. Okay, pangutana. Oh. Mato, okay. Mr. Moderator, pakirula lang din. Nasa tong rules. Ang bon. Label. Kung ang pangutana kategorikal, kinahanglan ko bagon o kategorikal.
Okay. So, another question. Okay, salamat. Akong nadungog sa imong ipamahayag, premise po niya, nga sa ang isugo nga dili ipakanos mahugaw ang mga Hudyo ra, ang mga slave Israel. Nagpasabot ba, Mr. G. Carlo, nga ang mahugaw manunapog nila sa dantubong nga hugaw sa dili nga mga Kristohanon hinlo na ni siya? Sa dili mga Hudyo hinlo na? Yes or no? Tuba, no, sa mga Hudyo, hugaw mangguna nila. Sa mga Hudyo, sa mga Israelites, bisan lagi karon, kung wato ka sa Jerusalem, hugaw yun na nila karon ang baboy. Sa mga Hudyo, karon di man ta mga Hudyo, mga Kristiyanos, magkata ay lagi pagkapila-pila anak. Kaya alam na itong mga Kristiyanos, klaro kayo atong gibasa. O, ingon ang Ginoo, ang iyang gitubangan na mga apostolis, mga Kristiyanos, ingon ang Ginoo. Makahimo ka mo pagkaon sa tanang pagkaon kay gilinisan na alang natong mga Kristiyanos. Sa ito pa alang sa mga Kristiyanos, limpyo na lagi na, ipakaon na lagi na, ingon si San Pablo, makahimo ka mo pagkaon sa tanang kares. Ano pangutan? Sunod pangutan, matod kanimo nga alang sa mga Hudyo ang baboy hugaw. Ang pangutanan ako, alang sa dili Hudyo, hinlo ba ang baboy o hugaw? Palihog ibang pangutanan. Ba, alang sa mga Kristiyanos, hinlo na ang baboy. Oh, dili Hudyo man ka, kana Kristiyanos, dili man Hudyo. Ikaw mo na. Ang pangutana alang sa mga Kristiyanos. Okay, Osman. Ang ako objection mo ni, niingon naman siya na ang mahugaw mo na sama sa baboy, ang mga Hudyo ra ang isugo ng nahugaw na. Ang ako punta na sa dili mga Hudyo, ang baboy, hinlo ba ni o hugaw? Ang iyong tubag, sa mga Kristohanon hinlo na. Oh, ang atong tubag sa dili, ang punta sa dili mga Hudyo. Gila ba sa baboy? Gila ba ang baboy na hinlo? Yes or no? Counter objection. Ang iyang pangutana, Mr. Moderator, tayo sa kanina bro, kaya nag-objection ako. O lagi, object mo sa pangutana. Kaya nga naman, dili objection ko. Dili nasidyat ko. Ay sa bro, paminaw sa objection man ko. Dili lang ko ni counter, objection man ko. Ala, paminaw. Object man ko, di pa discuss ko pa. Dili mo counter siya kay Kasi dili ko ng objection na debate man eh. dapat kung Okay, kunardo siya. Okay, once na na-objection, na-counter objection na siya, pero once mo counter objection ka sa lakbong istorya, i-address sa moderator, o dawaton ba counter objection, Father Carlo. Okay, so na-counter objection, dawaton moderator din. dili. Di, kaya ang iya hapon, dili ko dinapig ha. Ayaw na iyo, kapag ang pangutana, o dili man, na sa mahugaw o sa dili mahugaw. Saan mo na akong pagtubag sa moderator, napa ko yung objection, paminawa sa akong objection. Okay, kawato na Oh, ang kaya objection. ang moderator talaga ato magtahuron. Before ko mutupag sa imong mutana, nasa ko objection paminawa sa. Kaya ang akong objection, Mr. Moderator, ang mutana magod siya. Alang sa mga dili Kristiyanos. Alang sa mga dili Kristiyano, alang sa mga dili Hudyo. Ngano mo ni object ko? Kaya ang iyang pangutana was tima. Kaya ang naa sa mong tima, Kristiyanos, ngano abot mo siya sa dili Hudyo? Una nga po ng pangutana, specific kung tayo ng pangutana. Kanang dili Hudyo, Kristiyano kayo masabutana. Oh. Kuha na lang ni, kana ang conclusion lang ni sa moderator. Nagyapon sa tema bro kay ang ikuan ni alang sa mga Hudyo niya
Nagingon niya, pamatud-an nako nga ang ilang nga hugaw sa daang tukod sa mas baboy ipakauna sa mga Kristiyano. Oh, specific. Okay, specific niya ang dili mo na Hudiyo, ang mga Kristiyano, dili mo na mga Hudiyo. So, naari Japon. So, ano ni? Specific. Uspang ang pagkutana, decisions po dito, uspang pagkutana, ipatuwag sa ito ang Ang Okay. ipagpunta na bro, iso sa tima bro. Okay, pagpunta na lang ko muna. Specific na bro. Okay, pagpunta na lang ko muna. Oyon ka ba nga ang dili mo Hudiyo Kristohano? Yes or no? Kabag, dili tanang dili Hudiyo Kristiyanos. Doon naman sa mga dili Hudiyo pero dili Kristiyanos. Objection, Mr. Bonson. Specific, Mr. Ako Director. pa na. Pero kanang dili Hudiyo Kristiyanos, kaya Objection, kitong Mr. Moderator. Objection. Hindi na ba tanang? Objection, Mr. Hindi na ba Moderator. tanang dili Hudiyo Kristiyanos? Objection, Mr. Moderator. Ang ang pauta na kategorikal. pagtagtag sa lang kami. Kay kami dire, wakon may grupo, di kayo may madungga ninyo. Okay, nini. Padayon ta, kontrohang pangutana, tubagon sa permative. Specific lagi bro. Maoyon ka ba? Wala tayo sa line, ay nagkuhan, wala tang yung kuhan, o niya, o di ka kauyon si pangutana niya, o niya nagkamuji ko kuhan. Anahan, si pangutana, o di ka kauyon si pangutana, dipindi na nimo. Okay, panahon. Maoyon ka ba, Ricardo, nga ang dili Hudiyo Kristohano? Yes or no? Kategorikal. Kabag, dili ko muuyo ni ana. Kay ganang dili Hudiyo, dili man tanang dili Hudiyo Kristiyanos na. Kay doon na may dili Hudiyo pero dili Kristiyanos. Di ba? Oh, karon ang atong tema manggod specific man. Ipakaon man sa mga Kristiyanos. So kanimong pangutana, paglipat na na, puta, giingnan di ka igsuunalan, sumala yun sa Biblia kong ibasa, ningon ang Ginoo, makahimo ka mo pagkaon sa tanang pagkaon, kay gilinisan na alang sa mga Kristiyanos. Sa ato pa kung Kristiyanos, kakaon na baboy, ay subakan Ginoo, sunod pagkutana. Okay, sunod pangutana. Oh. Imong gipahayag nga ang isugo nga dili hukaw-hukaw sa mas baboy ang Hudiyo ra. Kita makristohanon hindi ang baboy. Pangutana, kung mabasa ko sa panahon ni Kristo, o mga Kristohano na, kaya paano ni Kristo ang baboy hugaw, dawaton ba nimo ang imong kapilihan? Yes or no? Pag dili kong dawat yung kapilihan, kay mapildi mang yung gani. Klaro kayo, niingon ang Ginoo, makahimo ka mo pagkaon sa tanang pagkaon, kay gilinisan na alang sa mga Kristiyanos. Objection, Mr. President. Sa ato palagi, Objection, Mr. klaro President. kayo. Objection, Mr. President. Okay. Dawat. Sure. Kasi yung objection. Ngayon, sige. Ako sa mga pangutana, objection, takat tayo. Na kung mabasa ko nga sa panahon sa Kristohanon na ang baboy mahugaw, pildi ba siya sa diliha? Ang ito ba, dili siya masugat sa akong kapilihan. Wala ko mangutana kay Sir Rodrigo sa akong kapilihan, sa iyang kapilihan. Ha? Dawaton ba niya? Na kung mabasa ko sa panahon ni Kristo, panahon Kristohanon, word for word na nga ang baboy hugaw. Dawaton may kapilihan, paliyog kung Rodrigo, ipagdapat na pangutana. Yes or no? Ito ba naman? Ipatuwag. Ang iyang pangutana sa panahong Kristiyano, kung dunay mabasa, mo yung pangutana, kung dunay mabasa, dawaton ka nimo ang imong kapilihan. Dili lagi ko mudawat lagi sa kapilihan, kaya iya man kong basahon nga nang Boys Bible, nga hugaw gyud ng baboy bisag panahon ni Kristo sa mga Hudiyo lagi na. Sa mga Kristiyanos man akong ipamatud-an, sa mga Kristiyanos limpyo na. Kung doon naman kay gibasa diha nga hugaw gyapon sa panahon ni Kristo sa mga Judaism gani, kung adto ka Jerusalem karon na mapamay mga Hudiyo, nag-ilag gyapon sila ng baboy hugaw sa mga Hudiyo. Pero ang atong tema sa mga Kristiyanos man, na di mabasa diha sa iyong Biblia ni Gunitan na alang sa Kristiyanos hugaw ang baboy, na di mabasa diha sa mga Hudiyo man na hugaw ang baboy. So na pangutana. Matod ba nimo
na dili yun mabasa tungod kay ang mga Israel ran gisugo na ang baboy hugaw dili pagkaon. Balikon ko ang pagpangutana. Kung mabasa nako sa panahon sa Kristohanon nga ang baboy mahugaw, word for word, dawaton panimong imong kapilihan, kana may tumagon. Counter. Nagsige man ang balik-balik ang pagutana. But there's time para sa pagpatas. Palihog, basaha. But there's time. Basaha, Brother Alperes, para nga mahulog na pagutana. Okay, salamat. Atong basahan na Marcos Kapitulo 5 versikulo 11. Ang Marcos panahon ni problema sa God. Ang Marcos panahon ni sa Kristohan. O sa gisulti, since the Gerasenes were not Jews who considered pigs to be unclean, wala yun din nga ang baboy hugaw para sa mga Hudyo. Pangutan na. Huwag ka rin na. Pangutan na. Ayaw pagsabi. Punta na. Imo ba na yung suktakon nga nag-ingaw din nga ang baboy hugaw pa ng Kristo? Yes or no? So, bako na ko yung nakabot. Wadi ka nasabot yung gibangsa. Ang imong Objection, Mr. President. Objection. Objection, Mr. President. Agi, ipatubag na to ang pumunta na kay kitagaan ang magkaupuan. Ipatubag na to niya, ay lagit ka sa akuan bro, kay kamay ng bukuras. Tumaga, patubag na to, Brother Alperes. so, pag ko sa imuhang pagsabot sa gibasa. Objection, Mr. President. Object, object ko. Natupag naman kategori. Asa, pwede man object. Kaya, ang akong ganda sa objection sa moderator. Kaya ang balaon, nga ang objection, agi sa moderator, object ko. Sige bro, sige bro. Ang akong object, wala kong mga na sa akong pagsabot. Ang yang ito ba sa akong pagsabot? Dili siya musupag siya. Wala kong mga na sa akong pagsabot. Ang akong punta na ba? Imo ba ni uyunan ang mabasa sa panahon Kristo nga ang tatay hugaw? Yes or no? Kana mo ito bagon? Dili kay akong pagsabot. Ang yang ito ba? O dito time, ibasa man niya sa Biblia, ang iyang premise ng iyong objection. Ibasa man niya, so dili sa ugalingo niya pagsabot, kung dili, sumalas mabasa sa Biblia. Tumaga, Brother. Tubag. Atag sa ko kay di ko nakato ang kaubang moderator. Ang iyang pangutana doon, no? Kaya kami ng moderator, labi ng both sides, categorical ka lang gamit, yes o no ra. Nung for you to extend more, kaya time na din mo sa pagtubag, while time na sa pagpangutana. Ang ako laging tubag lagi ana, ang iyang gibasa husto iyang pagsabot mi sayo. Kay kana lagi mong gibasa na dunay nag-ila nga hugaw gyapon baboy, ang baboy mga Hudiyo lagi na. Sa gipasabot bitaw tika sa akong baro pa kanina, alang sa mga Hudiyo bisag moadto pagkakaroon sa mga sa Jerusalem, giila lagi ng hugaw nila ang baboy sa mga Hudiyo, pero alang sa mga Kristiyanos limpyo na lagi na. Kay ang Ginoo nag-ingon makahimo ka mo pagkaon sa tanang pagkaon kay gilinisan na alang sa mga Kristiyanos. So ang imong gibasa applicable lang na sa mga Judaism, dili sa mga Kristiyanos. Sunod pangutana. Okay. Sunod punta na. Bakit panimong akong gibasa applicable sa mga Judaism? Kung dili mabasa na akong gibasa na applicable sa Judaism, dawaton man imong kapilian, yes or no? Dili ko mudawa sa imong kapilihan kay klaro kayo ang Objection, Mr. President. Iyan ang itubaga, ang akong pangutana, nga mabot pa niya na applicable rin sa Judaism. Ako gipalapan na kung dili magpasa din sa Dabus 5 o Marcos 5 nga applicable sa Judaism, dawaton magkapilian. Kana may pagkabag sa Judaism. Kaya iyan ang isulti nga applicable sa panahon sa Judaism. counter. So, inahalan din niya natanggihan. Iyan na nagilipot, dahil ako nakadungog. Bro, like counter objection bro. Ay, like objection bro. Basta objection ka Oh, so, okay, basta like pagtubag. Ang counter objection, kini counter siya.
Okay. Sige, Mr. control section. Moderator, nasa atong role, Mr. Moderator, nasa atong role sa debate, basta matubag na gani ang kategorikal, dili na siya mo object. Hindi na mo object, kaya natubag naman kategorikal. Natubag man ako, Mr. Moderator, dili ko mo dawat sa imong kapindihan. Kay klaro kayo mabasa sa Biblia, nga ipagkaon na lagi ni Kristo ang tanang pagkaon kay ginilisa na alang sa mga Kristiyanos. Kanalagi imong gibasa nga the Voice Bible nga naay nang ilang nga hugaw ang baboy sa mga Judaism kanina, Brad Alan. Judaism na, pero ang atong tema para sa Kristiyanos. Sunod pangutana. Ang iyang pangutana, ibalik ka niya sa panahon Kristiyanos, wala na ba'y mahugaw? Oh, ibalik. Oh. Oo. Kung wala na ba'y mahugaw sa panahon Kristiyanos? Kabak. Wala na ba'y mahugaw nga baboy panahon sa Kristiyanos? Okay. Parang wa magtulong sa contribution niya. Mugwan mo dengan Tuhan moderator sa. Aturan pangutana, laruhan pangutana, laruhan pagtubag. Ligayan na lang nato nga kanang word mo dawat pagkas mong kapilihan. Ana na siguro dawaton ba nimo para di po si mobile balos kay was mo balos siya. Murag kwal bati ro mo kay kwan. Abanda na lang maling dawaton nimo kapilihan para di si balos di ko mo dawat sa kapilihan para Perez. Okay, salamat. Palo ang pangutana. Imong gisulti karon nga sa Marcos 5:11 nga akong igamit sa pagpangutana nga nag-ingon nga baboy ugaw panahon ng Kristiyano. Matod pa nimo applicable sa Judaism. Pangutana. Pag-ingon nimo nga ang Marcos 5:11 nga akong ipangutana kanina sa pambasa panahon sa Judaism, applicable sa Judaism. Mao ba ni mabasa dito nga applicable sa Judaism? Yes or no? Yes, maugil. Kay klaro man kaya akong gibasa nga ang gisugo lagi sa Ginoo na nga ayaw mo pagkaon baboy kay hugaw sa mga Judaism lagi na mga Israelites ba? Klaro kaya akong gibasa nga ang diha sa daang tugon ang Ginoo mipadayag ngadto kang Moises o sa mga Israelites. Doon ay mga pagkaon nga giisip na limpyo o doon na sa giisip na hugaw. So kana lagi mong gibasa sa The Voice Bible kabaw mo na namo ba ng Biblia dalaw? Alam lagi na sa mga Judaism. Pero ang atong tema, ayaw magawas tema. Kay alam sa mga Kristiyanos, limpyo naman ang baboy. Yang atong yung sa mga Judaism, ali sa Kristiyanos. Wala ko magawa sa tema. Premise. Wala ko magawa sa tema. Imong gilitod nga ang Marcos 5:11 applicable sa mga Judaism. Ako kang isudaw nga kung dili mabasa sa Marcos 5:11 nga applicable sa Judaism, imo paguyunan matod dili ka muuyon. O di ka muuyon, pangutana. Nasa iyo ba ang Marcos 5:11 na dili mabasa nga applicable sa Judaism? Yes or no? So ba, ang Biblia, kanunay magyun ang sakto. Ikaw mo'y sayo. Objection, Mr. Senator. May sa Objection. Huwag naman ako. Object, di object ko sa ito pa. Ang akong pangutana, kategorikal. Yes or no? Kinalmatubag sa kategorikal. Para sa palaho. Okay, kategorikal lang ayahang gustong patubag yes or no. Sige po, balik ka pamunta na kategorikal. Okay. Atong pag kategorikal, ayaw objection ha. Di ba na siya? Okay. Mag-premise ako. Dili pwedeng kabukat ba mag-uot na dili kong object. Wala na sa palahod. Sige po, lahos. Oo. Mag-premise ako. Wala nga. Giingon man nimo. Premise, giingon man niya nga ang Marcos 11 applicable sa Judaism. Palawat na pangutana. O yun ba nimo sa Marcos 5:11 nga dili mabasa nga applicable sa Judaism? Yes or no? Kana na, ipapala, kategorikal. So ba, dili lagi ko buuyo na ng imong giingon. Kay klaro kayo, imong gibasa, gisundan ikaw, giisip di ay sa mga Diyos nga ang baboy, hugaw, na agi mabasa, na ako Bible. Objection to brother. Na, Iyang iputol. Naasaya ko ah. ng komentaryo! Ay, Objection, Mr. Brother. ng komentaryo. Objection. Ako itong Isa. sikutol, gisundan lang di ka, klaro. Okay. Sige, namay objection, brother.
Marina, sa ito paminaw. Total, fair mo din kung mo counter objection ka, pwede kaya po. Okay, Sige bro, sige bro. Na bro, ako pa Okay. rin bro, sunod na naman. Okay, premise ako. Premise ako. Okay, premise ako. Matod pa rin mo, Hudiyo, Hudiyo, Judaism. Unya, iyang ibasa, wala, dili mabasa Hudiyo. Ako masaw na? Since the Gerasenes were not Jews who considered pigs to be unclean. So, we're not Jews, dili mga Hudiyo. Nga ang baboy, i-consider nga mahugaw. Ang pangutana ba, imo ba uyunan nga dili mabasa din nga applicable ni sa Judaism? Yes or no? Kung pag lagi na ako lagi, applicable lagi daw na sa mga Judaism. Klaro ba yun? Oh, Okay. sa mga Unsay teksto sa imong gibasa? Marcos 5. Marcos 5. Marcos Sigoche, atong ipahiling sa moderator kung applicable po ni sa Judaism. Aron masod ka kuno sa kasakasinsiro. Okay, Mr. Moderator. Brother Abadinas, para sa patas nga kuan, atong ipapasa sa gitudlo ninyo nga usa ka moderator kung ang objection magbalik-balik mangod at atong ipapasa sa atong kaban. Dili Diyos. Okay. Arin lang ni, Brad, ikaw basa, Brad. Ikaw basa kaya mo iyahan ng Bible. Ikaw mo ibasa kaya iyahan ng Bible. Okay. Asa ipapasa ni mo ni Brother Pires? Kagusto din. Ano sa ako sa mo pasabot sa province ng Manila. Ningon mo sa Gigarlo nga ang Marcos Insingo sa kanilang sa pagpangkana applicable sa Judaism. So, dili ang pagpangkana siya na oyon nga ba na dili mabasa din nga applicable sa Judaism. Dili siya oyon kay sa Judaism. So ato ko pabasa applicable ba sa Judaism? Ang context ang ipasabot din nga versikulo palibasa. Tabasahon. San Marcos 5:11. Since the Gerasenes were not Jews, close and open parentheses. Ang close and open parentheses na sa Jews, wala sa Gerasenes. Laro na to ha. Who considered pigs to be unclean? Ako na ko. Since the Gerasenes were not Jews, close open parentheses, who considered pigs to be unclean? Sa mga Hudiyo ay nag-isip sila kahugaw ang Excuse baboy. me. Ano niya? Ang kinisya, mga kaitsunan, igo lang ka bubasa, Brad, ay lang explain. Ay lang explain. Close and open parentheses. Ako naglaro nga, ang close and open parentheses, wala sa sins, nasa Jews. Ang close and open parentheses, nasa Jews. Wala sa Gerasenes, wala sa Philippians, wala sa Colossians. Okay. Atong aluapan sa opposition, aron horot ba? Ihorot mo na imong counter karon, Brad. Okay, so sa pamaging counter mo. Okay, kanang mo-premise ako mag-iso sa dili pa ko mangutana. Kini siya, kini po dito, mo-premise lang ko before ko mo-proceed sa next question pag pamalangan. Okay. Okay. Batod pa sa nagbasa nga, ang close parenthesis sa mga Hudiyo na. So, murag, pagrespeto lang niya. So, sorry nga, inunta ka. Basta close parenthesis, opinion sa author ng Biblia. Kunya katoliko ang author ani. Ano bro? Premise. Ayaw yun nga. Author ni katoliko. Muhingo siya, basta close parenthesis, opinion na sa author ng Biblia. Ano yun naman, audio rin na. Muna, school yan lang. Kapalo ba ito siya na close parenthesis? Okay, counter objection, Brother Abadinas. Bato kang Brad Alvarez. Kaunti ko, Mr. Moderator, ang pangutanan na tubag na muproceed na siya kay pangutana kay naamo na sa role matubagan yung pangutana sunod pangutana Sige. maungot pangkana mahurot na lang yung oras Ano ni? Sige. Moderator, kanang
conclusion. Arita, next question, Brother Alferez. Biyakin na to ninyo kay Okay, salamat. Sumala sa tema na imong ipamatutan. Nga ang mahugaw mananap na ila na nagtugon ng mahugaw, ipakaon na sa mga Kristohanon sumalas mga o referensya. Pangutana. Kining mong tema, kinatuliko ba ning pagsabot? Yes or no? Balik ka pa ko bro. Sabot. Kaya mali ko na. Sumala sa ultima na ang ilang mahugang mananap sa dantugon ipakaon na sa mga Kristohanon sumala sa Biblia. Pangutana, kinatuliko ba ning pagsabot? Yes or no? Pagsabot yun as Ginoo. Nagisuportahan sa pagsabot sa Katoliko. Dili Katoliko na. Pagsabot yun as Ginoo. Kaya ang Ginoo nag-ingon, magahimo kamo pagkaon sa tanang pagkaon kay gilinisan na alang sa mga Kristiyanos. Ang Ginoo ay nag-ingon ani. Unang nagsultian niya ang Ginoo. Kami mga Katoliko, igo raming nituo. So dili lang kay Katoliko ra nga pagsabot. Pagsabot yun as Ginoo nga limpyo na ang tanang pagkaon kay gilinisan na. So ano magana? Sunod pangutana. Kay pagsabot man sa Diyos, matod nimo, na ang ilang mahugaw nga mananap sa dantugon ipakaon na sa mga Kristohanon. Pangutana, naabay bersikulo nga ang Diyos nag-ingon sama gyud sa tema nga nag-ingon diha nga ang mahugang mananap sa dantugon ipakaon na sa mga Kristohanon kay pagsabot man na sa Diyos. Naabay bersikulo sa Biblia nga ang Diyos yung nag-ingon nga ang mahugang mananap sa dantugon gila na nga Hindu sa panahon ng Kristo ipakaon na. So, yes or no? Yes, lagi mabasa. Kung mabasa na kulitra-kulitra, ang Ginoo nagsugo kato ni Pedro kapaihawon siyang baboy. Ang tono ni Magpilde sa ka. Sudah. Okay. Alright, tubag. Wala. Para mo mas debat ya. Napapinaw, moderator objection, wala sa role ang showdown. So, imo ba nadawa to moderator ang showdown? Say, pakirol sa kaya dili rin nato daraw ng showdown. Ang iyan ang pangutana, ibalik rin sa tima. Ang tima, mabasa ba word for word sa Biblia nga sa bagong tugod ipakaon na sa Ginoo. Ako lang basahon na. Okay, moderator side. Brother Carlo, kabalo mo kayo, kaya naman mo sa debate. Panahon ni Yahan katungod pagpangutana, yung mga katungod pagtubag, kaya naman siya balikan pagpangutana. So last question na ito niya, since ang atong oras, hurot na sa... so last answer, Brother Carlo. Okay, tubag na ako sa nindot niya pangutana, naabay mabasa. Nag-ingon ng Ginoo ipakaon ng baboy, naagyon. Naa sa buhat, Jes, versikulo 11. Nag-ingon din a roof open sky and wide container something like a wood sheet suspended by its corners descended through the turn open toward the ground. This container tempt with the four-footed animals upat tiil nga mga mananap. Ingon diri, crowl, birds, pigs. Unsa ng pigs? Baboy, oy. Unsa gingon sa Ginoo? Ihaw Pedro, kaon. Kaya mo tayo mabasa yun. Nga, ito ng Ginoo. Kita Peter, kilit. Kaon ng baboy. Natupag ang pagkutana. Time. Salamat. Okay, Alpes MC. Uli na nalindot sa debate ba? Hindi mangangkong ba? Okay. So ako lang kapuno na nagpusilaan ko kanina nga naman ay balaod mo mag-isituhay ba? Nga ka na po nga pili ka, lupit ka, di na sa tumito na, no? Kaya sa debate, kung may mapili na ito, inurang mo sa'yo, no? Inurang sa'yo. Ngayon kung tumito kay, rudo mo kayo na mayroon ka nga, lupit ka, daw ito mapili ka, ilan na, no? Di na mayo. So, ang ato nila nga, ang atong ipabaw kanina, kanadaan, prinsip sa kanadaan silay o educational debate. Wala na, no?
Wala siya. Di kaya na itong mga kanang mga bunga din mo. Okay, sige. Pero magbarong na ang negative side na ayan. Akhirnya ang moderator alang sa wala pa ka sweet mo ni mga kitsunan. Inani kining debate o niya karon isahon gigisaman ni Brother Alferez si Brother Abadinas o man ni karon mamahayag si Brother Alferez balik dos 20 minutos isahon na no 20 minutos ang iyang pagbaro kay isahon na po siya sulod sa 10 minutos Brother Abadinas. Then human silang kuha na i-conclusive silang natag 5 minutes niya. Okay, tatong ihatag ang panahon Brother Alferez. Okay, daghang salamat Mr. Burrito. Mayong hapon mga kaigsunan. Mayong hapon. So nining hapon nun akong ipabot akong pagkahon sa atong barangay captain. Bisan wala ko makaila so mayong hapon sa atong barangay captain dito sa Lawaan dos. O ako sa ipabot akong pagpasalamat ngadto sa akong magkauban Elder Barolo, Elder Campos, si Brother Pirater, o napura itong sumunod din si Sir. Salamat kayo o salamat po sa tanang mga tao na makakaroon din amin tapong. Daghang salamat sa ipagtapong. Mga pinangga ko magigalaan, dili ka po nung karoon. Ang akong trabaho, mauragin ang pagdigit sa tima sa akong lakba. Matod pa sa tima sa akong lakba, nga iyang pamatutan nga ang ilang mahugang mananap sa daang tugon ipakaon na sa mga Kristohan sumala sa Biblia o mga referensya. Ako siya kapangutana kagalina nga sa panahon ni Kristo, anong Kristohanon? Wala na may mananap ng mahugaw? Matod pa niya, wala na. Akong iinan, kung mabasa ko, nga sa panahon ni Kristo na may mananap ng mahugaw. Kisi-kisi po siya. Kaya matod pa niya, yung dawaton, di siya kadawat sa mga pilihan. Sa pagkatino, kung kisi-kisi siya, na naman kay na maging prueba, ebidensya sa Biblia nga sa panahon ni Kristo ang baboy mahugaw. Karon, yan gigamit ang unang Korinto 10:25. Nga nigo sa Apostol Pablo nga magkakaon kamo bisag unsang karne. Na gibaligya sa merkado. Ang unang Korinto 10:25 dili nimo makaplagan nga ang tima nga ang ilang mahugaw sa daang tugon ipakanaon ang panahon ni Kristo sa panahon ng mga Kristiyanos. Di yung mabasa sa unang Korinto 10:25. Ako bitong ipangutana siya nga kini imong tima kinatulig ko ba ning pagsabot? Yung siya Ginoo sa Ginoo gini pagsabot. Akong ipalapag kung mabasa bagid sa Biblia ang Ginoo pagsabot nga ang iyang tima na ang mahugaw na sa tugon ipakaon na sa Kristohanon. Kisi-kisi dayon. Nga naman kay mabuking magyod nga dili mabasa sa Biblia. Niya mga kaigsunan, iyang gigamit ang The Voice Bible. Buhat Jis, The Voice Bible na ako aning. So tiyan ko kamo mga kaigsunan, nga kung mabasa sa Biblia, kinahanglan nga ato yung sabton kung unsa ang whole canonics o ipasabot ni ini. Dili kay sabto na tayo na ipakaon na ang baboy sa panahon sa Kristiyanos, kaya lagi na may mabasa din nga tindog pinapag-ihaw niya na mabasa kong baboy. Apan iyang isulti nga si Pedro nagkakitag pananaon. Iya ginagipahaya ganina. Nga doon ay pananaon si Pedro, ang pananaon nakita niya ang habol nagitundo sa langit, gano'n ay upat kakanto nga ang pagkakanto diha ang talang pananap sa habol niya ang dingong nagingon tinod pinugiyaw ka kaya pinudili ko Ginoo dingon siya ayaw hinganli nga ang baboy hugaw tigsan pangutana kay pananawon man
makaon din ang pananaw. Delikado ng teaching ang pananaw ni pagkaon na. Ang buhat Diyos usa ka vision ni Pedro. Dili siya literal unya ipagkaon ng pananaw. Naunsang taon nga pagka-argumento ang pananaw ni pagkaon naman. Ingon siya na si Pedro gipakita ang pananaw unya. Ang pananaw hindi mo pero pag-iwan niya gingan lang baboy na dili mo nga hugaw kay hinlo na pananaw na. Buti pa sa kay vision man, pananaw man, sunaay kahulugan. Ikson, usa ka Biblia nga ang imprimatur usa ka bishop. Labaw ni sa mga RCC. Nine Helmstad, ang imprimatur Anthony B. Taylor, Bishop of Little Rock, December 2010. Atong basahon ang buhat Diyos. Kay kining Biblia Hekson, standard referentially, unya kining nag-utor ani ang imprimatur, ikiyahan ni sa balaang espiritu, nagtukan gini sa tinuod, sukuhay ni sa pagsabot karon sa akong katbang. Kaya nga pagsabot ka sa panahon Kristiyanos, ang baboy pagkaon na gigamit ang buhat Diyos, dili mo ipasabot sa imprimatur ani nga usa ka bishop si Anthony Taylor. Unsa may gingon dinhi? Buhat Diyos versikulo 20 Peter now fully understand the meaning of his vision. See the note on Acts 10:17-23. Kining nota din Nelson, kining footnote, opinion sa imprimatur ani nga Biblia. Nag-ingon siya nga si Pedro nagkasabot yun kung unsay kalugan sa iyang pananaon. Karon sa may meaning sa pananaon niya sa versikulo isuporta ko sa yun Peter vision, he is to be preferred to admit Gentiles who were considered unclean like the animals of his vision into the Christian community. Napakaklaro mga kaibigan. So dinihigyan ko mapabor sa usa ka bishop sa Katoliko na nagtukan sa tinuod nga ang pananaw nga nakita ni Pedro iya kining nasabtan nga diin kining mga mananap nag-refer kini sa mga hintel nga nari sa komunidad sa mga Kristohan. Mauni siya ang pagsabot nga husto gyud nga pagsabot. So karon dili ka po nun ato na nagtukan nga ang pagsabot sa akong kaatbang o pagsabot usab sa bishop nila lahi. O din ko mutuo sa bishop kay labaw mo ni siya sa RCC. Labaw ko ni siya. Anak ko mutuo sa siya. Hindi ko mutuo nga naman kay muknara na sa iyang tima na di mabasa sa Biblia. Mulikramo siya nga wala sa vlog na showdown. Pero ako siya inon, magkito na ko siya, na kung mabasa yung word for word ka yung tima, nga among ipirmahan, mabasa sa referensya, ka tima yung kanan, o sa Biblia ka, sa referensya, kung mabasa nga ang Diyos nagsugo, na ang mga mananap na mahugaw, ipagkawan sa mga Kristohanon. Nan, ang kuno na ko kamapili ko. Pero kung mabasa sa referensya, nga nagsugo ang Diyos, na ang mahugang mananap sa Lord ipagkaon na sa mga Kristohanon, ang kunon po niyang napili siya. Kundi kung mabasa sa Biblia na ang mahugang mananap sa Lord ipagkaon na sa mga Kristohanon kana na a sentence, pili siya. Pero kung mabasa ka na a sentence sa tima, pili po ako ng kunon. Pero so, dili ka punon, subo pa lang doon. Usa ka membro sa CCCFD, siya akong pinalanda na katbang, Giancarlo Cadinas. Atong natugkad na iyang sukuhay iyang pagsabot sa bishop. Ang bishop nagpamatuod nga ang pananaw ni Pedro ang kahulugan tao, mga hindi. Dili literal na baboy nga ipagkaon sa mga Kristohan. Yang gigamit ang unang Korinto 10:25. So tiyan ko kamo mag-igsunan. Kung atong kuhaon ang background sa Korinto,
mga tao na sila nga majority nga walay Dios. O ang mga pagkaon nila bisan usa. Ningo si Pedro nga makahimo kung pagkaon bisan usa na sa gibalik niya sa merkado. Apan naay mensahe nga gipaabot ni Apostol Pedro sa Corinto atong mabasa sa unang Corinto 10:31 niingon siya nga kung mukaon ka Panginoon makapahimaya ka sa Dios. Ingon si Apostol Pablo ana karang pangutana kung mukaon kang mahugaw sama sa baboy makapahimaya ka na sa Ginoo dili. O sa problema nga dili niya ang balaang kasulatan o parehas ng Biblia Isaiah 66 15 hangtod sa 17 akong basal nga maunay prueba ebidensya nga mabasa sa Biblia nga ang Dios dili gyud mahimaya kung mukaon tag mahugaw sama sa mananak nga baboy. Unsa may giingon dinhi? Isaiah 66 versikulo 15 hangtod sa 17. Ipahamtang sa Ginoo ang iyang paghukom. Daghan ang iyang pinatay anang panahon kay ang Dios mapahamtang silot pinaagig kalayo o ang nagkaon sa unod sa karing baboy o ang dulumtanan ng ilaga silang tanan magadungan sa katapusan nag-ingon si Yuba mabasa ginihigala ni ining Biblia nga ang imprimatur si Cardinal Vidal Ricardo Vidal mabasa si Isaiah 15:17 nga ang mukaon og karing baboy sunugon sa panos pagpadayag sa Ginoo. Unya, yano-yanuhon na sa pagpamatuod nga ang karing baboy pakaon na sa mga Kristohano. Nga ang pulong sa Ginoo nagtugan manato nga sunugon sa kalayo ang mukaon karing baboy sa panos paghukom. Ekson wala ko magtumong og ini. Agay na ko may baluhan na adunay usa ka lagal sa Dios nga malamon atot pa niya in times of crisis God will really send somebody to save His people. Igsoon kini nga pinulungan so sa katawo nga malamon diya na tumatugkad na ang Diyos justisya, ang Diyos manulayon, ang Diyos may gugmaon. Nga naman kaysa dili pa niya ipahamtang ang silo sa mga tao nagkaon ng mga manalas na mahugaw, magpadala siya. Ano na yang ipadala, aron pa'y maluon ang mga katawan nga yang pinangga, mga katawan nga yang ipakamatyan dito sa krus, nga ang magkaon sa karing baboy, sunukon sa kalayo. Exod, dili ako nasunod din. Palangga mo sa Ginoo. Kitang tanan, palangga ka sa Ginoo. Himo nga paibaluon kita sa tulong sa Dios. Sa dili ko niya himuon niya ang paghukom. Na sa panahon niya na iyang puhaton ang paghukom. Kadtong nagkaw karing baboy, sunugon sa kalayo. Mao ni ang makarecord sa Biblia. So nila nga prueba ebidensya ang tima sa akong karubang nga hadbadaan murag napalit sa bagyong ulit pinaagi ni ining mga ebidensya nga akong gilatag karon. Igsoon atong pagpangalagad sa Ginoo gusto tang malangit. Ang mga pare si Ricardo Vidal ni ay iyang gisulti dinhi. Atong basahon ang Marcos City sa Putnot kay Putnot kay Gala opinion ni sa imprimatur kung sa ikong dili ang baboy ang kuniyog isip na mahugaw dili makaon tanawa kaklaro ani na ay imprimatur si Cardinal Ricardo Vidal ang baboy hugaw dili ipakaon niya moingon rin ko katpang hawa magudi mo na pusa kay na may explanation anak. Paano man dahil iya ganina minsan atong kuralan daan. So ako din ko magkural sa atbang. Ano man kay naatay kagawasan sa pagpili sa eksakto ng pagtulungan. Kung kuralan ng tao, buot pa sa buot, huwag na kay kagawasan na masubay sa kamaturan. Klaro nga mabasa sa Biblia
nga ang usa ka Cardinal Ricardo Vidal nagtug-an sa matuod nga ang baboy hugaw dili makaon. Pero ang membro ni Ricardo Vidal nagpamatuod nga ang baboy nga mahugos ng tugon ipakaon na sa mga Kristohano. Contradiction ang pagpamatuod sa akong katbang kaysa ipamatuod sa mga Cardinal ni Cardinal Ricardo Vidal. O bakit ko ibalon na si Cardinal Vidal usa ni ka Kristohanon, dili ni siya Hudiyo, Kristohano ni. O si Cardinal Vidal miingon yung nababoy hugaw dili makaon, Kristohano ni. Niya mato pa niya alas sa mga Kristohanon ang baboy hinlo na. Unya karon naamay nabasa na ko karon nga usa ka Kristohano si Cardinal Vidal nag-ingon man ang baboy hugaw. Unya miingon na sa siya ka sayop ni kaya ako pagsabot mo'y gusto mo'ingon na ba rin siya sa balis na pagsabot sayop pero kinatulik kong pagsabot insakto mga pong ginayang dinalihan dahil nga pagrason niya ganina akong ipunta na sa kinatulik kong pagsabot balik yung lima sa Diyos gina na pagsabot Diyos doon pamuntarong mabasa sa Biblia di makatukan Diyos doon magkakapagsabot. Nag-ingon ba ang Diyos nga ang mananap na mahugos ng tungod ipakaw na sa panahon sa Kristohanon? Di, yun magkatugan kaya di ka mabasa o di mabasa ang tima, hindi ka pamatukan. Although, na mabasa sa panahon Kristohanon nga baboy, ingon niya nga, hidlo, pero pananaon na ay kahulugan o gisulti na ni Bishop Taylor nga ang kahulugan sa buhat Diyos kanang mananabda nag-refer sa mga hinter na nasa komunidad sa mga Kristohano o kini may husto na pagkahubad atong pangutanon sa ano sa Kristohanon si Cardinal Vidal kung unsa iyang pagsabot sa buhat Diyos nagipamusgan yun sa atong katbang karon na kuno ang kining baboy pagkaon sa panahon Kristohanon yung gigamit ang buhat Diyos atong masahon kung unsa ang opinion ni Cardinal Vidal mato pa diragreyo busa ang pananaw ni Pedro dili gidapit siya sa pagkaon sa hugaw mga mananap nagkahulugan na dili siya magpanagana paglakaw pabilin sa balay ni Cornelio ang Romano. Wa man lagi ina diri ni Cardinal Vidal nga ang baboy sa dangdugon na hugaw ipagkaon na sa mga Kristohanon. Wa man ingana. Di man imoy naka-record sa Balangas Sulatan ng Yantima. Niya usa ka Kristohanon si Cardinal Vidal nag-ingon. Busa ang pananaw ni Pedro dili gidapit siya sa pagkaon sa hukaw mga mananap niingon pa ba siya sa panahong Kristohanon wa kay mananap na mahukaw gabi karon usa ka Kristohanon si Cardinal Vidal na ato man nabasa nagisgot ko siya mahukaw mananap di mo nasa panahong Kristohanon na pa din mananap na mahukaw hastang pusgaya sa tema ng pusgayaan hilabihan gayon ka pagkasamot o pusgay sa ti mga pusgay na daan dili yun mabasa sa versikulo sa Biblia nga ayang gigamit ang Marcos 7:18 hantod na sa 19 nga matog pa niya nga ang Marcos pruiba o yung ibasa nga ang mga Kristohanon makakauna o mga mahugaw kay gihinluan na atong basaw na atong ipasabot din sa versikulo 2 sa Marcos City mauni siya ibot pasabot matod pa diri na matigdan nila nagpipila sa iyang tinunan nangaon apan hukot kamot sa ato pa wala maghunaw asa di mabasa Marcos City versikulo 2 Bodi pasabot nga ang nangaon ana
ang mga tinunan ni Jesus Christ. Mga igsoon, iyang isulti nga ang mga Hudyo dili mukaw bahugang mananap, di mukaw baboy. Yan ang isulti kanina. Ang bersikulo nga gigamit, wala mulaban niya sa entima. Na naman kaya ang nangaon din mga Hudyo o ang mga Hudyo, dili baboy ang pagkaon. Ang isyu din nga ang mga tinunan ni Kristus, hugaw kamot silang pagmangaon. O niya, adunay mga kostumbre ang mga Hudyo, mga padre, dili pot sila mangaon kung gikan sila sa merkado nga dili magkapanghugas sa kaugalingon. Doon na sila upang balan sayon nga gituman pananglitan ang seremonya sa paghugas sa mga tasa kulon o plato. Supot ipasabot nga naa sila mga bulaton nga kung mga manghunaw yun. Last 2 minutes. Manghunaw yun. Supot ipasabot nga kining pagkantig sa Marcos City 18 sugod sa dos, dili makaplagan din ang tima nga ang baboy giluhan na ipagkahon sa mga Kristohanon. Dili makaplagan niya ang kahulugan kung unsay makapahugaw. Matod pa sa 14. O niya kitawag Jesus ang katawan o ingnan. Kamang tanan pamati o paningkamot nga makasabot mo. So pag-ingon ni Kristo nga kamang tanan pamati paningkamot makasabot mo. Niya ang bote pasabot ni Kristo. Dili ng baboy pagkaon. Sige pasabot ni Kristo. Ganti ano? Kaya ang daotang laraw nagikan sa kasing-kasing ang daotang mga butang, ang pangamat, pagpatay, panapaw, kasina, kako, pagdumot, paglimbong, pagdugal-dugal, ang makapahimatason, o ang binuang, kining tanan nagagikan sa sunod pusa, makapaw sa tao. Sa ato pa rin, gatong mga pagbati nga dili mayo, may magkapahukaw. Dili ang baboy nga gihinluan na. Mato pa sa kapang. So walay baboy din nga gikahon sa matinunan ni Kristo. Nya mingon siya nga mga Kristohanon, bigaw ka ni baboy kay ipagkaon na. Unya gibasa na tong Biblia, yung gigawin sa pagbato, di man mo ipasabot sa ipasabot. So, ang Biblia nagduga na to. Si Cardinal Vidal, usa ka Kristohan. Ang baboy hugaw, dili makaon. Usa ka Kristohan. Asa may tutuan na ni? Usa ka Cardinal o kining si Ipig nga nagtukan nga dili mabasa sa Biblia kay tema. Samantala ang Cardinal Malabaw nila nagtukan nga ang mukaw baboy sulugod sa kalayo kay di kina makaon kay hugaw. Mana? 10 seconds. So klaro kayo mga kaigsunan. 5, So dili ka po nun 4, ang tema 2, time. wagi pagkabalot tema sa patpang. Okay. So karon mga kaigsunan, salamat Brother Perez, panahon sa tong igsoon Brother Abadinas. Ay mo panahon bro. Salamat bro Alperes sa imong negative. Welcome. Premise niya, naa sa ato ang unang lagda sa debate, dili mugawas sa tima. Karon kay di man mugawas sa tima, focus gyud sa tima. Sangutana, sumala sa atong tima, ipakaon ng baboy o dili pakaon? Diba? Okay. Sumala sa mong team may pagkaon pero dili na mabasa sa Biblia. Ha? Wapa ko maman kasi sa kabinuto. Ang imo ng tima, imuhar ng tima, ipagkaon ang baboy. Pero imo na, pero inyong kadagkuhan, nag-ingon, nga baboy dili makaon si Ricardo Vidal. So dire yung kubudapin ni Ricardo Vidal, nga nag-ingon, nga baboy dili makaon. Di kubudapin ni mo kay sayot na imong tima, kaya di mabasa sa Biblia. Natubag ang pangutana, sunod utang. Sunod pangutana, sumala sa imong pag-akon, nga sumala sa tima ipakaon ng baboy, nagtugaan ka sa tinuod o nagsulti ka baka? Diba? Okay, nagtugan ko sa tinuod, ang imong tima, dili mabasa sa Biblia. Nagtugan ko sa tinuod nga si Cardinal Vidal nag-ingon nga baboy, dili makaon hugaw. Sukuhe sa imong pagsabot. Nagtugan ko sa tinuod nga sa Bishop sa Taylor, nag-ingon nga ang kahulugan nila sa pananahon, dili baboy, mga tao. Nagtugan ko sa tinuod. Ikaw may wag magtugan sa tinuod, kaya imong pagkakan magkatawad nga ang pananahon, imo nang ipakaon sa mga tao. O ako ko kaman, kayo sa kabinuto. O na nga, nagtugan ko sa tinuod, nga ang imong timadi, mabasa sa Biblia, o ang Biblia,
Pamatuon na baboy dili makaon si Cardinal Vidal nagsulti sa Kristohanon. So, sunod po na. Sunod pangutana kay nagtugaan man inuod sa atong tima. Ang tima ipakaon ng baboy, sakto o sayo? Yes or no? Okay. Sayo. Okay, ang imo punta na. Ang tima sayo, yes or no? Oh, so, yes, sayo pa. Apalay ko objection Oh, ko. yes. Mr. Moderator. Asa, usa kami nito ba? Objection ko. Ha? Eh, Pag imo na ba sayo? Dito siya, yes. Oh. Mr. Moderator, ni object ko, kaya akong ipaklaro asa siya ni no, asa siya ni is. Yes or no? Balik ko pangutana. Kasi uswa punta na. Balik lang pangutana. Ako lagi klaro iya. Okay, kaya niya namang buka, niya namang buka, Brad Alan, nga nagtugan to sa tinuod. Karon kay nagtugan man sa tinuod sa atong tima, di ba? Objection to sa Bulator. Wala ko mingon nga nagtukan sa tinuod. Dili ba Di, ingon mo yung karon nga nagtukan sa tinuod. Ingon mo buka. Ay sa, objection ba Okay, moderator. So, ingon siya ako nadungo nga nagtukan ko sa tinuod. Wala mo ko mingon na. Ang akong ingon nga nagtukan ko sa tinuod nga si Cardinal Vidal yung huwag baboy. Ay, objection dito po pangutana. Ako ka nakadepita sa tima sabi. Ako ng objection. Ako ng objection niya. Ako ng objection. So, mangutana siya. Dili yun niya ang utana nga. Nagtugon sa tinod. Hindi na magputana. Okay. Ang imong pangutana yes or no, kategorikal. Nagtugan ba siya sa tinuod? Sa atong tima. Sa tima, wala. Ang iyang pangutana, nagtugan siya sa tinuod, base siya nabasa dito. Okay. O, tumari. Okay, paluap na ko. Okay. Kay matod pa nimo nagtugan ka sa tinuod sa atong tima. Unsa man di ay tinuod nimong gitugan sa atong tima? Ipakaon ang baboy o dili pakaon? Okay, magkabag ko. Ha? Ang akong pag-ingon. Objection. Objection. Isa wala kategorikal ya. Dili wala man. Lagi mo tubag na paminaw kay. Di, Paminaw hindi tubag. mo choice man ako Lagi magkakala. lagi. Lagi mo people's choice. Pagulat. Direct. Pagulat. Dili. Otro. Dili. Ay, kanatol. Dili siya magkabag. Direct. Wala sa mga direct pagtubag ng people's choice. Dili. Dala, hindi ko choice. Object ang imuhang kwan. Object ko, Mr. Moderator, ha? Sige. Ang akong objection, Mr. Moderator, direct to ba? Kay direct mo pangutana sa iya. Muna ako pangutana, Mr. Moderator. Niingon man gud siya, nagtugan mo sa tinuod sa aton tima. Mo na, Mr. Moderator. Muna ko manood na ko pangutana nga itupag niya, Mr. Moderator. Counter option. Ang sabay ko rin. Counter option. Counter objection, wala kong ingon na nagtugan ko sa tinod siya lima. Doon ko na niya. Ang akong ingon, nagtugan ko sa tinod ko. Ang akong ingon, nagtugan ko sa tinod na si Cardinal Vidal, moderator, nag-ingon ko na nagtugan ko sa tinod na si Cardinal Vidal, nagsulti ng pag-ibig. Lagi, wala ko mag-ingon. Wala lagi ko mag-ingon na nagtugan ko sa tinod siya lima. Bakit tayo nung negative ko, ganit tinod na yung lima? Wala, pasuntun mo ko rin sa iyang lahat ng pagmutan na. Moderator Brad Abalinas, basta maulit na sumrol gawas mag-istorya pa, mag-counter mo na or mausap na siya. Pabuto na to. Okay. Moderator, imuhang hukom. Ang iyang pangutana base sa tima. Wala pangutana ng kardinal. Wala si Mas Kardinal. Ang iyang tubag base sa iyang nabasa nga nagtugan si Tinod. Lain na lang pangutana. Lagi, di na ko siya buya sa aning Mr. Moderator. Sige, sunod. Sumala ang... Isa. Sakto pala, tahurog ng moderator. Sige, tahurog. Reklamo mo. Tahurog ng moderator. So, reklamo siya sa moderator. Wala pa, balik ko pangutana Mr. Moderator. Balik na to. Di lang ako usap ang pangutana. Sige, ano ni? Pangutana, klaruha, Klaruha. klaruhon. Sige, balik ko na ko ha, unang pangutana. Balik ito. Naa sa atong unang lagda sa debate, previous niya, dili mugawas sa tima. Diba? Karon, sumala sa atong tima. Unsay mabasa, ipakaon ng baboy o dili ipakaon? Matubag ko. Ang imong tima, ipakaon ng baboy. Ang imong tima ha, pero dili na mabasa sa Biblia.
dili mabasa sa Biblia. Nga naman, kaya ang mabasa sa Biblia, ang baboy dili makaon, muna mabasa sa Biblia. O kanang mabasa sa Biblia, panahon ni Kristo, usa ka Kristiyano si Cardinal Vidal, nag-ingon ang baboy, hugaw, dili makaon. Okay. So, imong tema, dili na mabasa. Karoon na to ha. Ang imong pangutana, Brad, mauto yan tumat. Okay, next Sunod po question. ka na. Sunod pangutana. Kay matud pa nimo nga sa atong tima ipakaon ng baboy. Mao magyud na imong gitubag basta pa imong laway, imong kabis imong laway. Objection, Mr. President. Dili siya binong atong tema. Iyar na tema. Ni pirma man ka ato ni tima. Lagi, nagtigatit ko sa tema. Ikaw naman, nagpirma ko, nagpirma ko sa tema as tigatit. Wala ko mo pirma nga, apil ko ng tema ha. Nisumpa ko sa tema. Ngayon siya atong tema. Lahi na. Dili na, iya mabugan iyar na tema. Wala ko nisumpa. Ayaw, ina nga atong tema. Ah, sige, akong tima. Okay. Imo ng tema. Okay. Ano niya? Pagtruho na to ang team abi. Ano niya? Sao na to aron nga di malibog mo ban. Pabatudaan ako ang giila hugaw kaniadtos ng tugon sa mas baboy ipakaon na sa Kristohanon sumala sa Biblia o Konferensya. Okay, inisya na tema inyuhan nga ginibatihan. Ito na debate. So, dili ta ka pamugos, Brother Abadinas, kung isya mo kaon o agiyaha, pagsupak, dito ta ka kuhan. Ikaw ni Uyon, di ba ni tema? Di ba tibol pa man ni Teron, so sumala sa tema, itubak niya, nga sumala sa ibang tema, bro, Alan, ang termino mo na to, sumala sa tema, ipakao na, pero mao na atong ginabatihan. Okay, kay mao man na sa tema ninyo. Okay. Palaw ko pangutana. Okay, pamunta na dito sa kwan. Okay. Kay sumala sa akong tima nga ipakaon ng baboy, mao man ang imong tubag po. Pangutana, kadtong imong tubag nga sumala sa akong tima ipakaon ng baboy. Nagtugan ka tinuod ato o wa ka magtugas tinuod? Okay, salamat. Nagtugan ko sa tinuod nga ang imong tema may pakaon na sa Kristohanon ng baboy, dili mabasa sa Biblia. Nga naman, kay bisan si inyong kardinal nag-ingon nga baboy, hugaw, dili makaon. Mara na lang tugan ko sa tinuod. Ang imong tema, tinuod yun na dili mabasa sa Biblia. Nga naman, kaya nag-ingon ng Bible nga ang baboy, hugaw, dili makaon niya. Imo na ipakaon, tinuod yun na dili mabasa sa Biblia. Di kay tinuod na mabasa sa Biblia. No, dili mo na. Tinuod o dili na mabasa sa Biblia. Sunod lang tayo. Sunod pangutana, matud pa nimo dili mabasa sa Biblia ang nasa akong tima ipakaon ng baboy. Premise. Matud pa sa buhat Jes 12. Nag-ingon ang Ginoo. Nag-ingon ang Biblia, this container tempt with four-footed animals, creatures, crow, and birds, pigs, bats, lizards, snakes, frogs, toads. Ang tingog sa Ginoo nag-ingon, get up Peter, kill it. Sumala sa akong gibasa. Mabasa pa din ang pigs kay pakaon sa Ginoo o dili mabasa. Sumala niya akong gibasa. Okay, objection. Tabalo ka. Dili mabasa ng baboy pagkaon sa Ginoo. Si Pedro may isugoy pagkaon niya ang Ginoo may pagkaon. So sayo ko yung magsama sa basa. Okay. Ang panguntanan niya, mabasa ba nga ipagkaon sa Ginoo baboy? No, dili mabasa. Ano man kayo, mabasa niya ang baboy pagkaon ang Ginoo pagkaon ng baboy. Sunod pangutana. Mato pa nimo dili mabasa ipakaon sa Ginoo ang pigs. Naging man diri, get up Peter, kill it. Kaning it, kaon dili o dili? Okay. Ang kaon na. Sabi na sa kayo, hindi ba magpuno? Kaon, pulong kaon. Pero dili ang Ginoo may nagkaon. Ang important na, ipagkaon sa Ginoo. Di ba lang Ginoo may mukhaon o baboy? Laos pa na, pamana, si Pedro may gisugo. Kung kaon kay pananaw na. So, nihoyon ko nga dili yun mabasa din ang Ginoo mukhaon ng baboy. Matang sa tayo mong pangutana. Dili man dili. Ang sabi na wala tubat pa ko. Naiit niya, pero dili ang Ginoo may ikaw baboy. Wakon bukaw sa Pedro, pareha sila. Ikaw wala sugo ang kaon. Sunod na. Sunod pangutana. Mato pa nimo ipakaon sa akong gibasa
basa sa verse 12. Objection, Mr. Corridor. Huwag ko may ipagkaon, no, sa manitawanan. Magpatang-butang naman yun eh. Objection. Objection, Mr. Corridor. Wala ko may ipagkaon ng baboy. Ang akong gingong nga, ang ginaw, dili. Wala ipagkaon ng baboy sa ginaw. Ang ginaw, di mo ka baboy. Ang ipagkaon na, pagkano nung ginaw baboy, mo rin tinong sa pagkana. Oh. Dili ba? Ikaw ba siya? Uyunan pa ni mo ang gino magkaon ng baboy. Ano ba siya? Kundi kumuuyog na. Sige po, sige. Iya magbutan-butakan na ipagkaon na. So, walang bulan-bulan din siya magbutan-butakan. Okay, otro pa ko na kay otro pa ko na maklaro kita. Okay, okay. Matod pa nimo, wala ko'y mabasa sa Biblia nga ipakaon ng baboy. Unya mabasa man diri, pigs, bats, lizards, snake, frogs, gingon diri, git up Peter kill it. Tumindog ka Pedro, ihaw o kaon, pangutana, sakto ni sayot. Okay, ang gibasa. Sakto sayot. Ang gibasa is Sakto sayot. Sakto. Mo dito. Sakto na eh. Salamat. Insakto apan sayo pag iyang pagsabot. Nga naman kay nag-ingon siya kanina nga pananaw na pagkat mo din sa medyo pananaw. Mukha na ning pananaw. Muna nga, sayo kayo pagsabot. Insakto ang versikulo ng pananaw na nga ang kahulugan na matungkol sa usa ka bishop nga ang mananap yan naghulugan ng mga hintil. O yan, tukutan ko sa ulay pag-uyod. Mukha o ning tao. Mukha o ning tao ng lakman. Delikado. Sunod po na lang. Sunod pangutana, kay sakto man di ay ang akong gibasa. Sa akong gibasa, mabasa man diri ang pigs, ipakaon. Pangutana, sakto ni sayo. Okay, sakto. Okay, Ay, salamat. tagubag po ka. Sakto ang ibasa, apan sayop ang iyang pagsabot. Nga nang sayop, tungod kay pananaw na, wala pananaw na magkaon. Gani, ingon si Bidal, karamihan ng papilong ko, dili, magkaon. Muna nga, dili, pwede nga ang pananaw kaon na, insakto na ang mabasa, pero sayop lang imong pagsabot ng Carlo. Sunod po na. Okay, sakto man ang mabasa. Sa akong gibasa, naa ba kay naghumog nga pigs? Naa wala. Okay, naapoy na dumog. Okay, salamat. Pero, pananaw na. Ha? Pananaw na. Nadumog na ko na, mabasa, nadumog. Ang pigs ko pananaw na. Kaya kung tinawag pa lang kaon, yun, di kaon na sa Pedro. Putan ko, pananaw mo na. Ang nag-ingon ang bishop ka, ang kaunagan sa pananaw na sabta ni Pedro ka, mga hintil ka na sa komunidad sa Kristuhano. Okay, sunod po na. Okay, sunod pangutana. Sa unang Corinto 10:25, ingon si San Pablo, previous niya, magahimo kamo pagkaon sa tanang karne. Pangutana, namangkag San Pablo, ano? Gusto din tinuod. Okay, wala mamakak sa Pablo. Okay. Ikaw ay namakak. Nga naman, kaysa unang Corinto 10:25, di ka makabasa nila na may mga Kristohano na nga urog karne baboy. Kaya imong tema, ang mga gilang mahunggaw nga mananap sa lang tugali pagkaon na sa mga Kristohano. Pulang ipagkaon na, so humana na, ay tabo na. Pero why record niya sa unang Corinto 10:25 na naay mga Kristohano na tawag karne baboy din na. So sayop ang imong pagsabot, gusto ang mabasa. Sunod, gumunta na. Sunod pangutana, kay wa man day mamakak sa San Pablo, ipakaon na tanang karne. Ang baboy, karne dili. Okay, ang baboy karne. Okay. Pero, dili magkaon. Batok pa ni Cardinal Vidal. Ang baboy hunggaw, dili magkaon. So, mutuon yung kuni, Cardinal Vidal, kay Cardinal Kuni, lapay pa kuni ni Don Carlo. Ikaw lang si Henry, magsupak-supak siyang Cardinal. Ha? Mutuon yung ko. Na ang baboy karne, pero dili magkaon. Sumala sa Biblia nga. Okay. Nagkaroon, si Ricardo Vidal, ano ko matudo na. Sunod po ka na. Matod pa nimo, uyon ka sa gisulting Pablo, ipakaon ang tanang karne. Pero dili lang ang baboy. Karon ang pangutana, pag ingon ni Pablo, tanang karne. Pangutana, apil ba ang baboy sa tanang karne? Wala. Okay. Pulong tanang karne, wala gilutok na napil ang baboy. Tanan man. Pulong tanan, wala yung napil ang baboy. Anay mabasa, wala apil baboy. Okay. Nay mabasa nga, wala yung mabasa nga yung baboy niya. Tanan ra. Tanang karne. Tanang karne. Pero wala yung mabasa nga, apil ang baboy. So muna nga, insakto lang yun ang imong ibasa, pero imong pagsabot na salit kay kung tanan imong baboy. Okay. Kaya si Pablo nag-ingon niya na ang mapahong ka, makahimaya sa Ginoo, o di ka
di ka mo, mukha ka mahugaw, sunod ka sa kalayo. Okay. Size. Okay, sunod pangutana. Sunod ka na. Okay, matod kanimo, mabasa gyud ang word nga tanang karne. Pangutana, mga igsoon. Kay tanang karne mangkaha, apil ba ang baboy sa tanang karne o wala? Okay. Mutubang na sa ko, ibalik pa ang pangutana, balik ko sa tubang. Apil wala. Ang iba sa, Apil ba wala? wala'y mabasa ng apil ang karibaboy. Oh? Wala'y mabasa ng apil ang baboy sa karibaboy, sa tanang karne. Ang ingon niya sa unang Korintios 25, makakaon ka mo sa bisan unsang karne. Oh, wala ina nga, bisan unsang karne sa baboy. Wala ina nga. So, kahit tanang, di ba nagkas magkano di para makahilo, pero ay nga baboy, kaya naman, kaya ang inyong Cardinal Pidal, nag-ingon nga ang baboy hugaw, pili makaon. Okay. Sunod ko na. Oh, sunod pangutana. Dini sa Marcos City 19, ingon sa San Pablo, aningon si Kristo. Niining pagiha, si Jesus mihimo sa tanang pagkaon nga linis alang kanatong mga Kristiyanos. Pangutana, niingon mo si Kristo linis ng tanang pagkaon alang sa mga Kristiyanos na makag ang Ginoo ni Sulti Tinor. Ay, wala kang mamakak. Oh. Ano man ka, Ginoo, paminasa, nagtapag pa ko. Ang Ginoo, makahimo sa pagboto mo na malinis. Ano nga, ilang ikaw kahindlog ko. Pero ang iyong nagino nga akong gawili, makahon. O si Cardinal Pidal, nagino nga, ang baboy ng gawili, makahon. So, mao na nga, ang Ginoo mahimo niya, na pagboto mo na malinis, kana mo makahon, kayo hinlog ko. Pero daw, no, dili kay ang Marcos City, walay gundino din ang tao Okay. baboy. Time is up. Okay? So mga kaigsunan, sumala pa sa roll, umanang ilahang tag 20 o tag 10 cross-examine, both side. So karon na sila sa conclusion na 5 minutes. Okay, sa conclusion mga kaigsunan, siguro ako mihatag ko mama-mistake din kaming moderator. Okay, so negative side ang muna. Okay, so time starts now. Okay, daghang salamat mga pinangga ko kikilan mo isunan. Inyo nang nagulong karon nga natag-as ang tingog pero wala na magpasabot nga nasa comment. Nabisan ang among tingog nadagko apan nagpatibabaw kay produkto. Ato karon nadungog magkaigsunan nga ang usa ka kardinal nagpamatuod nga ang baboy hugaw dili makaon. Si Cardinal usani ka Kristohano. Nagtug-an nga ang baboy hugaw ug dili makaon. Whereas nga atong katbang karon usa ka sipi sakop ni Cardinal Pidal nag-ingon nga ang baboy ipakaon na sa mga Kristohano. Onya, si Cardinal Pidal, usa ka Kristohano, niingon nga baboy, hugaw, dili makaon. So, asa man ta magpili ni, asa man ta mudaping nga ni, mga kaigsunan. Siyempre, may problema kung kaon ta, may problema. Kaya ato man katungod, inyo na katungod, wala problema, may problema. Wala problema kung kaon ta ka rin baboy. Basta ang Biblia, nagtugan, nga ang baboy dili makaon. Unya, sa Isaiah 66:15 city, nga ang makaon ka rin baboy, panahon sa pagparayag sa Diyos, sunukon sa kalayo. Higala ang mga Diyon nga bituwa ko sa Diyos mag-awsang kanan, wala siya panukon sa mga buhay pinatay. Pag abot niya ng panahon na, pagtuman ng panahon na nga mo anong Ginoo, ibalo nga ang Diyos nagpahibalo. Isaiah 66:15 city, nga nagkakaos ka ng baboy, sunukon sa kalayo. Gano'n sa may kamo, umnya sa pagparayag sa Diyos. Manigala ko sa kalagad sa Diyos at Ginoo. In times of crisis, God will really send somebody to save His people. Sa dili pahimo sa Ginoo ang paghukom, sa dili pahimo sa Ginoo pagsilot sa mga tao nagkaon ka rin baboy. Ikson magpadala siya o sa kasenaryo nga mahibalo ang tanan ng baboy ko kaunon sunokon yun na sa Ginoo sa iyang pagpadayag. Dili gusto Ginoo nga kitang tanan malaglag, dili gusto Ginoo nga ang iyang makatawag nga iyang ipagamatyan sa cross mga sunog sa impierno. Di mano nga ang usa ka kardinal nagtugtan sa tinuod ng baboy hugaw dili makaon. Usa ka Kristohanon si Cardinal Pidal nagtugtan ng baboy dili makaon.
Whereas nga usalan kay Yano, nga membro sa CFD, pay kan punta o karni baboy, nga ang Biblia ng tugan, nga mukaw karni baboy, sunukol sa kalayo. Kana ka teaching, Dixon, para impirno na. Para impirno. Direct to the pin. Mga sunan. Ako nagisulti dili pagpasakit na niyong tanan. Ako nagisulti dili ingon nga pagdagon magkaon. Kundi ako nagisulti aron maawir ang makakusa kanato nga maulit dangatan sa mabot nga panahon. Kaysa pagdatinod, nasayang ko sa kamaturan, kundi na ako isulti ninyo, dako og tulubagon nito sa Ginoo. Second Christmas City, antod sa distributing. Ako di ko magasulti sa kamaturan ng tao, di na ko masulti ang kawak ng balos kamaturan. Kung siya nangatan ng tao na, panindon sa akong kamot, ang dukog ng tauhan na. Mainunggan na niining kapunon karon mag-eksonan. Gitog-anan ko kamot sa matuhang kayo, kinaka-record sa Biblia. Ako tinuod mga baboy pagkaon sa makristuhanon. Dili nanta sunugol sa Diyos ang nagkawkaring baboy panahon sa pagpadayan. Ang Isaiah 66:15 hantos sa city usa ka prueba ebidensya, konkreto nga ebidensya nga ang baboy di kinay pagkaon sa makristuhanon nga naman kay sunugol sa Diyos sa panahon sa pagpadayan. Igsoon, Hope 5:20 City, atong ni ginasusit tulad timbaga ka na, alang na sa itong kayuhan. Wala ko matudlo na padulong ta sa impirno. Kung dili, ato ning diskutan kay gusto sa Ginoo nga mga luwas pang tanan makibalo ta sa kamaturan. Unang Timoteo 2:4. Nga nang tinguha kang tanan mga luwas unta, huwag man pagkabot sa kabalo sa kamaturan. Ang kamaturan karong nabot, mga isang dinitapita na nag-ingon ako sa kakardinal nga ang baboy hugaw, dili magkaon. Huwag ang Biblia nag-ingon nga nagkaon ng baboy, sunokol sa kalayo, panahon sa pagpapayat sa Diyos. Manihigala na magtimbang-timbang ta. O, si Komendasi, tutulong-timbang ka ang atong Isus ikaroon alam na sa kayuhan. 2 Corintios 6:18. Nagingon ng Diyos, kumuha ka mga tao ko, magpalagi ka kanila. Kung sabi ng Kristo ka nun, tingnan si Kristo, o Diyos, ayaw na kamo paghikap o mahugaw, aron ginangkol ko kamo ako mga naglalaking babae. Tanawa, Kristohanon, si Kristo nag-ingon nga ang iyang magkatawhan ng mga naglalaking babae, mga Kristohanon dili, kay kapon o mahugaw, o niya ipagkaon ni Donald si Carlo. Ang Kristohanon mga mahugaw, delikado. Delikado ka lang ang teaching. Padulong na sa kalaglagan. Ingon ang Biblia, kanulit tao ang naglagan-dalan, ito matarong na parang kinatumyan na mao ang kalaglagan. Igsoon, dili gusto sa Ginoo nga malaglag ka. Mainungdan, gagi balok, ipahibalok kita, dili ka mensahe. Aron maway, pagkamusa ka na to. Dagang salamat, may hapon, I love you to all, mga kaisunan. I love you. Mahal na ko rin si Dordado. Mainungdan nga kami isusdiyan sa kamaturan. Basit pa lang, nagdagan po. Okay. 5 minutes ba? Diba? Okay, dagang salamat mga igsoon. Nakatawa ko sa ako ang kaatgang ba? Nakatawa ko naluoy mga kaigsunan. Nga naman, ang trabaho sa negative, supak review, nabantayan ninyo, kada pangutanan ako, kanunay lang yun sa kuyo. Namakak ba ang Ginoo ani nga ipakaon na ang baboy? Ingon siya, huwag mamakak, ang imurang pagsabot mo sayo. Sa ato pa di ay, huwag man mamakak di ay ang Ginoo. Ayaw pa kuyo na na. Kay negatibo man ka, Brad. Alan, negatibo ka rin kang imo trabaho, pagsupak-supak rin sa ako ang ipangbasa. Pagpangutanan ako diri sa The Voice Bible. The Voice Bible New Testament. Niingon ang Ginoo, Pedro, ihaw kaon. Na may mabasa din big, baboy. Sakto niyo sayo, ingon siya, sakto. Sige malikad uyon. Nga nung isukol pa magkagdibati, nga ni uyon naman ka sa kuhang tema. No? Sige ko siya uyon. O niya, sige siya balik-balik. Nakadungog mo mga igsoon. Sige siya balik-balik nga si Cardinal Vidal Puno, may angkol. Nga dili ko ipakaon ng baboy o kuliho. Iya na yung gigamit ang Kristohanong katilimbang Biblia. Naman ko anang Biblia. Mga igsoon, iyang giputol. Wala niya tiwasa o basa. Daraha, ang iyang gibasa nara sa ubos, nagingon diri, pananglitan, ang baboy, kuliho, giisip nga hugaw o dili ipakaon. Ano sa hunong? Inyong kardinal yangton,
pero wa day niya basaha ang ibabaw. Unsay gingon dinhi? Ingon ang among kardinal, ang importanteng tulumanon sa mga Hudiyo. Sa mga Hudiyo din imualan. Ayaw na ipaangkon sa mga Kristiyanos. Unsay gingon diri? Ang importanteng tulumanon sa mga Hudiyo mao ang ritual sa kaputli sa kaugalingon. Walay tugtan sa pagsimba kung dili makahimo nining ritual. Kining kaputliya lahi kahulugan para nato karon ang taong limpyo o putli mawala mahugawi sa mga butang nga gidili sa balaod sa mga Hudiyo. Pananglitan ang baboy, kuniho, giisip nga hugaw sa mga Hudiyo din ang rualan. Nganong imo man ang giputol na ade kay purpose nganong imong putlon aron ilaro nimo ang tao di may mailada na ay kana nga Biblia naa intawon ko anak dualan. Karon mga igsoon, klaro kayo ang tema mga higalaan. Nga wa gyud siya kaguba sa akong tema. Unsa iyang gibuhat? Ni uyon siya mga higalaan. Kay kada pangutana nako uyon man siya. Ako siyang gipangutana sa San Marcos. Niingon ang Ginoo dinhi sa San Marcos City 19. Niingon ang atong Ginoo, makahimo kamo pagkaon sa tanang pagkaon kay linis na alang kanato mga Kristiyanos. Ako siyang ipangutana paganina, sakto bang gisorte Ginoo sayo? Gisorno ingon siya sakto. Manong napagtuga-tuga man kag harong na magdibati nga sakto man diya ini ang ingos Ginoo. Sa ato pa kay ipakaon naman ang tanan kay linis naman kaon na ni baboy ang atong igsoon na si Alan. Mao na mga igsoonan, wala masayon ay ang Ginoo. Pag ingon sa Ginoo nga makahimo kamo pagkaon, awa di masayon ang Ginoo. Unya ano sige magsupak-supak. Klaro magay na nga imo namang giangkon nga ipakaon ang tanang pagkaon. Ingon siya, ako siyang ipangutana paganina sa unang Corinto 10:25. Ingon si San Pablo, makahimo kamo pagkaon sa tanang karne. Pangutana ang baboy karne, dili ingon siya karne. Ang pangutana, sakto bang gisorting Pablo may pagkaon tanang karne? Sakto. Sakto man din ngano sige magsupak-supak. Klaro kay mga kaigsunan, ang imong trabaho broalan pagsupak ra gyud indikative man ka ngano ni uyon man ka sa affirmative ngano ni uyon man ka nako pasabot dili na day ka musupak na sa akong tema karon may na lang mag-uban tapuhon padalan ari kas tinuod nga simbahan ha ari kas tinuod nga simbahan nga Katoliko kay ang simbahan Katoliko mao gyud nagtuman sa gisortis Ginoo nga makahimo kamo pagkaon sa tanang pagkaon. Unya iyang gibasa ang Marcos nga katong Marcos nga iyang gibasa nga bisan kuno sa panahon ni Kristo, panahon Kristiyanos, rugaw kuno ang baboy, wari sa kasabot ato nga ang iya ding gibasa Marcos 5:11 akong gisundan na naa sa tuwa nga Biblia o the Voice Bible na tuwa nga Biblia ang nag-ilada ay nga ang baboy hugaw ang mga Hudiyo di ay dili di ay mga Kristiyanos nga no bradalan magapil-apil man ka ana nga di man ka Hudiyo Kristiyanos man ka mao na bradalan kining dibatiha wa gyud kay nadaw-daw ani wa gyud ka musupak daghang salamat o may hapon kanatong tanan. God bless.